Nalpasen ti kasaryo iti asawa maalan. Anyat plano yung ay. Sa dino ti pagnaidan niyaw. Dito'y balay, wano ijay balay dabak mo. Oray dito'y balay pailaing datang. Tapno adda kadwayo ang mga sikaso iti talon tayo. Nasaya nga rod no kastanak ko. Kasta kumamay, ibagakin kagay. Nasaya ta si kaamis mo tinagdesisyon iti day tabaraw. Magipagnaid kami pala kada kayo tatang. Tano makaurnong kami kin ni bakit ko. Agipatakder kami to iti balay may. Oray basit la balay tatang. Tinapatag at napagnaidan. Alakat sapay kuma, taag kaalaan tabelen. Sapay kuma, tasaan ka natangsit amanugang. Sapay kumamat atahang ka nga natangsit nga katugangan. No natangsit ka, natangtangsitak pay. Hanak mat nga natangsit, nanang. Very humble aktupay. Ay kat nukas tangarod, ag kaalaan tano nasingpot ka. Tijak kayat akabalay, kat taysaan ang managdaldalos. Agpadataan nanang. Tama nagdaldalos akmat lang. Han ko pa nga kaya tinaang dud nga kabalay. Nakarkaro pa'y kanya ka. Sige, makaamukan to nga rodan nga gluto, tadda papana. Ay, adda ko mamat papanak, nanang. Papanam aya. Mai-release nga min tadtajelon ko. Nukas ta, nag-loan ka mat. Wan, nanang. Apay, nag-loan kayo mat. Katuan, amangan numay-may sapay tinaglonan ta. Ay na, aglolon ka magaya mapada. Wan, katno day tati pagbibiyagak, edi balasangak. Loan. Agpada tangarod abelen. Sige, agkuyog tangarodan arumwar. Taintan alaun jay lonta. May samat nga agpaiso tinaglonan tayo. Wan nga rod, Belen. Manungay tinlon mo. 30,000. Da kayo ngay. Dakdakkel ka. 25,000 laang kanya. Manulang mati diferensya na. Anya nga ti pang usaran nyo iti inloan nyo, nanang. I-online shopping ko manan na. Ay, inta pa'y mangan tamabisina. Sige, agkikibita o no, ilibrem. Sikan, ati agi libre tadakdakkel ti inlon mo. Ay, o sige nga rod, day talang aya. Inta nga rod mangan ija turo-turo. Turo-turo. San atay sikat a restaurant? Ay na, nagbayag ta agururay ija iti order. May mayat ija turo-turo. Tanuin, surumon ja order mo. Umay da nga dagusan. Sagmamanungay day taginatang mo a washing machine, Belen. Sagpi 15,000, nanang. Napintas deto ita automatic. Ay kayat ko kumamot ti kasta. Ngum adamo ngamin dagita in-order ko iti online. Anya nga dagija in order yun, nanang. Ay nagkakanat. At dalababo, kaldero, plato, ken kurkurtina. Ay, di bale ata mausar mat dagita. Malaksid ano awan usar na. Ay, jakmet ket di agur order iti awan usar na. Ay, sige, apang kun bayadan dati washing machine ta ag-awid tayon. Asinot mangawit iti ginatang mo ngay. Baklaya. Baklayan nga, nagdagsan. Ada inharkilak nga lugan. Saan nga man dagita ginagatang mo aya inga? Plato mo manay. Nagadupay latit plato tayo. Gatang ka gatang iti plato. Di ka gumatang iti pangikabilam. Bayam, tay sunto tinex nga order. Tay cabinet a para plato. Ay na, uston ti order. Day tapayin ti utangam. Ti ka order mo ito online. Oray, ata mausar tayo mat. May mayaten ti kastoy. Ngam ti sugal ko ti kwarta nga utangek lakay. Alan anak ko. At nadlaw ko kadananang mo kinti asawam. Apay tatang. Agpadan sa mo ti ugali da. Nalaing aglaw ni nanang mo. Nalalaing mamutay nga aglon di asawam.
Ay, un nga ro tatang. Kadagito ila ang anaamuak, apod no ti ugali ni Belen. Mangutang ganda sawak tatang. Hay, na yan. Nagpadaan dalaki di mo tin iti inam. Un nga ro tatang. Matanagan nga ro. Sapay nagdatakil to't utangan di asawak. Ay na, uray ni nanang mau. Lun-alun, kunam na nagsuswildo ti dakkel. Ay na, nagpadaan dan a ija manugang yo, tatang. Intayon aghalo-halo, nanang. Adda pa'y kwartam aya, Belen. At adda pa'y apay da kayo, awanan. Adda pa'y mutkit dinabati, Intayo ijay na imas nga paglaklakuan da iti halo-halo ijay ile. Ay, katun, Sapay makapangpanganak iti pansit. Ilibre kayo iti halo-halo ta ilibre dakmat iti pansit. Ay, katun, Mala, mapantangarudan, Belen. Tatang, napanandanan kan Belen. Ay na, jak amaw. Amumatan lagi di adwa. Basta da kwartada. Sanda matatao dito balay. Kanayon arumwarda. Ay, anyan. Awan pa'y naluto. Mabisina kong tatang. Oray sak nga raw. Ay, mabambanog tang aggapoy di talong. Ngumawamakan amasang putanta dito'y balay. At kami lakay. Ala na nako. Ne, naggapuan nyo manilaya. Mabisin kami na naggapoy di talong. Ngumawamakan amasang putanta dito'y balay. May sakamat, Belen. Kanayo ng matintirumor dito'y balay. Imbis ko mga gluto kayo timakan. Haan kayo kadi nga agdanag, alan, tatang. At dahin take out may kanina nga kanan nyo. Wun. Habang adda kwarta, sulitan tayo. Ingkaidasaran dagiti taraong, tamanganan dagito'y agama, Belen. Uwan, nanang. Hey, gastador kayo adwa. Mas makatipid kayo mo't ano ang luto kayo dito'y balay bakit? Ay na makabanog tag luto-luto. Ay. Dun makauma ti lutong bahay. Alan, kita dananang mo kanya asawam. Kita tilangada anak katugaw iya salas. Kasla agkukurot da nga ukag. Ay, dumaw-dawat ni Belen iti kwarta itay tatang. Ngamanyat itit ko ngay, awan mo't kwartak. Agpada ta, uray siya. Daw-dawatan nak di inam, ngamawang kwartak. Agsusuldo ak aya, kat saan may? Naibuson tayo lunda kwartada, tatang. Iso nga agkukurot da. Ay, una yun da kitang agkatugangan. Nagpadaan dalakit di mo't taniti ugali. O nga ro tatang. Ay, kanahin ko mo't abagbagan tasawa. Ngam awan mo't dingdanggan na. Adda pag-down mo, itilon mo, Belen. Ay, awan nga rod, nanang. Da kayo ngay. Awan mo't laeng agdaw-dawat akin ni tatang yo. Ngam sermon mo tinted na. Una yun, agpada tayo Uray siya kat sinerser mo na anak manandya anak yo. Ay no kayat mau. Mapanta ijay ilay taasit ganta jay suki kapag gatgatangan iti ulos. Apay, agpapautang. Wen, nasingput day jay alakay. Nabayag paikit din ajak napnapan ijay pwesto na. Ay, sige nga Rod, mapan tayo. Uray jay pag down tayo lang ti utangan tayo. Oh, kumusta? Inga, long time no see. Nasaya at mut, Sir Donito. Si Kangay, kumusta kan? Kastoya, aglaklako lata. Ay wen, nebelento'y kadwa. Umay kami kumaumutang iti kwartam, friend. Pangusaram ba na iti kwartaya?
Gumatang kayo pa itilakok nga ulis. Sakay to pautangan, friend. Ha? Ay, ay katuan. Kay kayat min. Maalan Belen, agpili kan iti ules nga utangon. Kat nag-adumat ti ulas tayo ije balay. Mangpili kalatan tapno pa utangan nata. Ay, sige nga Rod, nanang. Yes! Adaman ang kwarta, nanang. Makitam, di nakadiskitar ta iti kwarta, Belen. Ibag man tadagayang friend yung agpapautang. Wen, iso na laeng ata adda porsyento na. Haan nga balen. Te importante kat adda tinautang tayo. Addan pag-down tayo. Sobra pa. Wen, mala, intapay ag merienda, Belen. Ag KKB tamanan Alan lakay, umay kag merindan. Adain sangpit mi nga merinda. Lakay! Ala, nanakaw! Umay kay ag merienda. Tanapudot pa'y dayto. Nay. Nay, aglaladot kay la itay agsapa. Ngam ita, kaslaki maranting kay manana. Belen, nanang. Kan, nangalaan niyo iti kwartayo, takundi take out kayo manan iti makan. Ay na, umay kakit din. Han nga adu nga damdam agamit ta. Makan, taramanan nyo dyan sangpat me. Naimas nga merienda. Anak kaw, apay, nangalaan dagiti dua iti kwartada. Inikam ida. Saan mo tatang? Mas daawak na raw. Takas laki maranting damanayin. Kan, awan damanayin iti balay ko nama. Rimwar damanayin. Siguro, at damanin kwartada tatang. Laki dia, takasla daman na danuman ato kakang. Tatang, pangalalaan da nga ta iti kwartada. Ay kanya pa'y kumangay. Inutang da siguro manin Anya. Talagang awan deng ganda diyang asawa ka. Nagpadaan dan ay ya inam anatang kanti ulo na. Agbagbagay da talagang agkatugakan. Ay nasa yate may kadito istoralan barok. Agsingirak man tanay, jak makitkitan dya asawam. Kaninanang mau. Ha? Apay may sa ti kaldero yung kadananang kantatang mau barok. Wala na. Ay no kasta, pakibayad mo mga rodan te utang ni nanang mau. Tamay may sa magayam ti kusina yaw. Masapul ngamin ngagpurchisak itilakok tanay na ibusag. Ay, sapay awan kwarta kapag bayad ko na. Si kamot ti asawa ni Belen, kan nanang mo ni Maringga, iswasikan ati singirak. Mala, bayan nyo. Tanong makalako akit tinateng. Bayadak to ti utang dananang kanti asawak nana. Nasaya at mat, ta imay kayo. Or-orayak, ti bayad yaw, iti inutang yaw. Ay na, iso nga imay kami. Tao may kami makisaritaken ka. Ngawan pa'y pagbayad mi. Kunayunan mi kumapay ti utang mi kan ka, friend. Anya? Sigin, tata. Tano mala ko medya ilakla ko mi nga dagame. Agbayat kami nga dagos kanyam. Ay sos, malugyak mata. Laimbag kuma. Nondan nobyak ka na kayo. Ta, ayos lang. Ha? Ha? Apay, adda kursunadam kada kami, aya, friend. Mabit man lang. Babalasan kayo kadipay. Ay, uwan, balo akon. Balasang matoy kaduak. Agbirbiro ka kita asawa. No kaya tiyaw. Asawa timay sa kada kayo. Tauray saan yun nabayadan ti utang yaw. Ay, da kayo nanang. Apay asyak ngay, sika at ububing ka. Agungat ni Alan, Da kayon atahang ko nga ipulpulong kan ni tatang. Ha? Kayat na kaya, friend. Oray asinaw kada kayo. Kunak may maburing ak gaminan. Ngagmay-may sa.
Kaya't ko, ti ada asawa na. Tapno ada katulunga ngaglako iti ules. Ako O sige, uray siya akon, friend. Ngamsan pa nga ita, Enton bigat nga agasawa ta niya. Tagawid akpay. Inakpay mangala iti kaus ko. Ay, igatagan ka iti kawas mo. Oray di kan agawid. Ay kwa, saan agpakada akpay mo't iti anak ko. Ang sigurado nga umayak no bigat. Sige, makamo ka. Ay, nayunan me nga rodje utangan me niya, tata. Sige. Jakon mangta di te dakkel Tanay, medyo dakkel ti utang yu edi damo. Kasano ngay nanang? Kasano ti nagtutulagan tayo iti friend mo nga lakay? Oho, pakpakawan mo't Di uray aw-awan. Uray kaskasano, jak mo't maiturad aguliban ni tatang yu Katsa inuwan niyo. Namnamaan na nga mapang kayo ijay. Baybay amon day jay. Saan tan nga agparparangkan kwa na Belen? Anya? Nanang, kitaan nyo ka din na to in-share da ito FB. Rupa tamat nga duwa datoy. Ne, apay Belen? Ala, impos na gayam jela kay nga nagutangan ta ni. Impos na ti rupa ta. Wanted ta kanya na. Basan nyo ka di dato in caption na. Nan, dagiti aglumlumeng amang ngutang. No asino man ti makaamam mo kadagito. Inpan panawagan datamutin Belen. Ay, wan nga rod. Ay na, ay mangibabain. Ay, anyamat dato nga pos. Ay, Belen, nakita mo na ito impos da. ay, Inga, apay da ito impos da. Ay, Rupa yung makinibilay. Ay, uwan nga rod. Ay na, tay nagutangan ni Belen dayta. Kinuyog kulaang idi anagutang. Kat inraman na mutang. ne, nagloko kayon? Apay nga siyak langay kat duwa tayo mat nanang. Di ka naglibak Belen. Sikatin ang kuyog kanyak anapan imutang. Pati dagitay imu na alun ko. Impasubo na. Pinilit na. Ni, apay nga kasati bagbagayon. Madimat aglaslas to kayo matanan. Hoston, di ka agapan. Nakababayin kayon. Nanang, enta ipadilit data. Inta makisao ijay lakay nga nagutangan ta. Ala, kayon, takababayin day ta. Ibagayo, nga inutan nyo abayadan ti utang nyo. Inlimagan nyo ngamen. Iso nga impos na kayon Ay, kwa. Ay, diyak kaya tiyag pakita. Takuna namat nga asawaan naklakay. Anya? Datang, papanan nyo nga rodan. Papanak ijay ayan da kabagis ko. Adaking kanu sumurot ka kanyak. Tanusyak, jak kaya tagtali na diti balay. Tasyak ti umay da singsingiran. Kadagiti nagado nga utang ni nanang yaw. Oray siya nga rutata. May stress akmat. Sapay aglemang da bilin ken nanang. Iso ada tayo ti umay da singsingiran ditoy. Iso nga agunay kan. No kayat mo ti sumurot kanyak. Intakit di makikarpentiro ija enda ang kalbang. Sige tatang. Sumurtak ka na kayo. Apay nga'y apinanawan da kami lakay. Weng, tasininaan da kayo. Makamo kayo itibiyagyo. Lakay, di ka kumamot agsao iti kasta. Resultan nyo dahil ta problema yaw. Saan ka kami nga iramraman? Bye! Hello? Ay na. Kaano da kano nga agawid nanang. Jak maawagan ni Alan. Maawagak nga mahanamat nga sungsung batan dya cellphone na. Saan da ka nung nga agawid? Aging gaadita marisot ti parikuta. Di da kaya ti mairamraman iso apimanaw da. Anya? Ay, kasano nga ron nga makabayad tayo. Agtrabaho ta. Inta makitangdan iti kumpurmi at trabaho, Belen.
Ilay, apay asino di lalakay, akanayo na mapanitabali na nanam amir na. Ha? Asino a lalaki, tatang? Di kanayon anak kamotor amap mapandita. Way, isaw. Apay asino na dyan? Agar aram nga tak ni Tese nga anak ni nanam amir na. Diyak mo Apay aya. Uno, agsing-singer itilon. Apay naglon nga tadamir na. Diyak mo tatang. No delivery boy mait. Awan mat imit na mapanditan no kwa. Ima mait na mapandita balay da. Ket amangan no kabagyan da Namagam tuman ka ni Tesay. Oray ta, kaistorya amot ni Tesay. Saan? Namagam to anya. Ni, apay aya nga interesado kayo iti day a lalaki. Ha? Ay, awan. Madamag ko lang mo't nasakit nga minti matak ang makakit-kita. No, kanayo na mapandita balay da dayay. Bayan nyo, tadamagak to, tatang. Tesi, anyat si Dayaw? Ay na, nagangir ni nanang ko iti red beans. Sinagpawan na iti tinuno nga ikan. Kayat mo, tama nga laak, ele. Ay, agpada tayo iti linuto si daan saanan? Kas tama lat si Dami. Aywan, madamag ko man laang, Tesi. Asino di lalaki ang kanayon nga umay dito balayo? Agar-aram kan ka dayjay? Ala, saan mo't Asino nga rin nga dayjay? Kabagyan nyo? Saan? Agar-aram kin ni nanang. Aniya? Kastaya? Ay, kunaklano si Katar-arman na. Nga, madlaw mga ubing dayjay ngam ni nanamir na. Talagang ubing tain inauna ni nanang ko iti 15 atawon. Kastaya? Ay, sabagay, napintas mo ngamin ni nanang mo nga uray bagatunan niya. Una, adupay laang tilalakay nga ag-crush kan ko na. Ngumday jay samot alalaki ti kayak na. Ado ti aggandat nga umay mang pasyar kan ko na dito'y balay. Ngum di na kayat. Gapo ata lalakay dan. Dayjay mo ti kaubingan nga agar-aram kan ko na. Aya, kat inaklunan. Jak amu Di na mo't ibaga ti agpayso kanya. Amu na ngamin ajak kayat dayjay aparakan ko na. Ay, makinobyo da, ubing pay. Tay kumamot katauban da O anya, nagkapukan ni tabalay da nanam amir na. Dinamag mo, no asino di lalaki akanayo na mapandita balay da. Wentay, Ha? nalaing ngamin nga agdala ni Nana Mirna. Isu nga adulat tatag kursunada ken kuana. Ubing ba't na dyan lalaki ngam isaw? Imposible Amman, tatang. Agar-aram ka ni Nana Mirna dayjay. Ang mga no kaya't nala kwartaan ni Mirna, isang ar-arman na. Ta pensyonada ket ngarog ni Mirna. Diyan mo Awan pa kibiyangan tay ditan. Biag dadaytan, tatang. Ay, Ni. Apay akas tati jaryo ngay. Kasla kay nalpay nga anyan. Bigla mo't akas laglaladot kayon. sumarampiting mat na ta bakit Mirna? Bakitan nga agpapaaram pailaan. Dila agbain. Inaklon na siguro. Isa kanayon di tabalay na dyan alalakay. Kabaybayan nyo kasta ti kaya nangaramidon. Anya ko mapakibiyangan tayo kadakwada, kat karo ba tayo maalaida? Ay na, nagmayata talaga tagkapi dito yung balkon, no kasto'y abig-bigat. Na, apay aya ka na yun ka makigidan kanyak ngagkapay si ka, bitoy. Tunggal agkapi ak dito'y balkon may makigiddan ka mangagkapi dita balkon yaw. Sana siya ti makigidgidan. Sika. Siguro ay nakastot aramid ka niya. Sika, tinangtulad ka niya. Ay na, agraraman ka mo, talaklakayan. Pagan ano kumamot timang tulad-tulad kan kangay. Nagpasumay,
Siksiputam amin ang karaw-kaw. Ay, Sams! Baliktadan ti lubong. Si Katiman nagsipaw, sana siya. Man nakibiyang ka, laklakayan. Tala ka man. Anak ko mati binibiyangak ka alaman. Ang graraman ka may tabak-bakitan. Feeling mo si kakanayon kaya ti atensyon ka. Ipagod mo man kiti na kita asam na kanayon na agrugit dito sangot ti balay ka. Ay, kanayon na nakapagod na gitaasok. Italaan nga yung bulos ko, tapno makaliwak sa idamay. Oray sumagmamanula minutos. Una, hanggang dito yung ti pagrugitan ka. Uray kumaano darusam. Ayan, ti ebidensyam. Naisuro na kita sumay. Ang muda ti pagrugitan da. Si kaki dia, dagita pusam nga kay wara. Umay dagkallo-kallong dito. Awang babayin dagita dingwan. Imala da iti amo da. Ha? Sikat awan babain na. Bakitan ang gumaras digay. Sika nga, laklakayan ka ba ding? Uy, nanang, asino man ti kaapayuditan. Umunag kayon. Uray ta na ibusyon ta kapeyo. Kababain ti kastangar aramidan nyo. Narugyan nyo man ti makiapan. Day tala kay bitoy ti mo na. Sumanaw, kawa madingar aramidag. Laklakayan alawat. Alakit din, sumrag tayon. Tamamigat tayon. Nakaluto ako. Apay atunggal agkape kayo di tabalkon. At dalat ta kasinsin nung batyo, tatang. Idi na minsan, ni Tata Heleno. Idi kwan, ni Nana Juaneng. Sa ita, ni man Nana Mirnan. Sigaw apang pangaganak na ita Mirna. Ngam itala at tinutupak na napunwa na ka. Laklakayan kayon. Ngam day tapay la makiap-apat ar aramiden nyo. Liklikan nyo man ti makiapa. Tapno saan kayo ama stress? Enjoyan nyo kay di tinabat-bati apa nagbiagyo. Ag-relax kayo. Agragsak kayo kay di. Kasano nga gragsak no kastamod ti klase ti karuba. Kaya di yung amin pampansinan. Ignoran nyo. Sana sikat ti pakapaspasamakan ti kastaw. Isuan nala ka lang nga ibagam ti kasta. Tesey, ayan tay kape ko ngay. Ato yun, nanang. Ramanan nyo ano, husto ti timplana. Nasubra aksa ti asukar na. Nan. Husto mo, mayat. Sakto laang anak kaw. Ala, panawan kayo nga rodan. Tainak ituloy ti agluto. Nalanak kaw. Ay, nag-iimasa talaga tagkape. No kasto'y medyo nalamag baset. Ay. Ay na. Ano nga talaga ti gumaratagit ababagit ita. Na, apay, asino man ti pangpangagamditan si ka, bitoy? Ti agsile, mga sangan, siyempre. Bakitan dalangan uran, agpaaram na kailaan. Piling kin-ijer na. Na, adumat ati lalakay di taman nakibiyang. Adapay ati da babae. Nagatal ti dila da alumanawat. Di dapay lagadil da kita dildila da. Sika at agadil. Nay, apa akasta ka? Sika magayam ti masilyan. Sika ti gilte. Awan kalbagam amang ilunod kanya. Ilunod mo tabagbagay. Bakitan na ang pampanuno. Nakarkaro ka Umapal ka lang tawang ngamin armam abalasang. Angam siyak, at agar-aram nga ure bakit akon. Kau ubingan na pa yan, agar-aram kanyak. Piling mo lang na ita. Ngam kinapudno na. Diyay pension mo, ta almanan na. Napal mo lang dayta. Be. Awang ngamin inspirasyon na. Sarampitin, bakbakatan, gatan, karangkang, papansay. Sika! Nanang, adamanan ni Gerald. Ibagayo man tagpaiso.
Inaklon nyo ka din day nga agar-aram kada kayo? Saan pa yan ako? Medyo agalanganan na. Magta ubing mga dayungam siya. Kat basta din yung aminan tapno sardengan na kayon asar sarungkaran. Wanto, saan pa nga ita? Bayam nga karasubli dito'y balay. Pero huisyo matay ta lalaki. Isupay ang mailutlutuan kun pagmermeryendaan. Ay nadi ka kadiag kaskasta. Maditi agim imot, anak ko. Umay ka, Gerald. Dito'y balkon ti pagsaritaan ta niya. Ha? Makitkita mo dito. Makita na talaga iti lumabas at tao. Kanya kuma, awam mo dakas nga aramidan ta. Agsarita talaang mo. Kaano nga'y naklunan nak, Mirna? Nabayaga kung agar-aram kan ka. Di nakadikaas yan. Ibagam man tagpaiso kanyak, Gerald. Ay ayatan nakadi talaga. Ang mga nutay pensyon ko laan ti kaya mo. Ay pasensya kan ang prangkaak lang agsasaaw. Anya pensyon nga bagbagam. Tsak tupay ammo ngagpinpensyon ka. Ha? Aya? Aus, di mamaw. Naibagak samag kang kaitin. Samot Jak ammo day ta, Mirna. Saan man? Amom, Gerald. Saan nga raw? Basta timakunak, tingitingag pa anay bagtiriknak. Ngamkit day, nawaya ka lata nga umay dito'y balay. Anytime. Silulukat to'y balay mi para ken ka. Agyamanak. Ngam pangaasim ka di Di nakparigato ng Mirna. Aklunan na kaon tagasawatan. Ha? Hey, salakay! Lagi ito'y aso yaw, ipagod yaw. Umay na ang rugit ito'y paraangan na Ah, Agungat ti karuba yaw, Mirna. di mo ikaskaso dayta. Ha? Papansin lang dayta alakay. Ala, ituloy ta kay di tagsarita. Ay dumundin ka man dito. Tagabay tangag tugaw. Umay ka, Gerald. Nakaumay kamot dito'y parlor paribitoy. Anyat ipaaramid mo. Kwa, lete, agpakukuak. Ang mabalin ka lete, home service. Ha? Di ka pala agpakuko dito'y. Eson tumot lang nga imay ka dito yan. Kwa, ang dardarasak nga may. Adapay nga min papanak. Katno kayat mau, gagasin ka nurumwar ka dito'y parlor mau. Ta agkuyog tan nga agawi di balay. Ha? Ay kat mabalin latamot pare. Sige nga rod, dagasan naktulatan. Pagkukwanta nga'y bitoy. Dito'y balkaon. Ang sakbay na, agkapita pa'y. Umay ka, ta agtugaw ta dito'y. Ay na. Nagsayatan. At dapay pakapit na. Wala, tapno nagagot ka nga kukulitay. Mabitla nga, tay nakalaan tay kape, kan tay meriendaan ta. Uy, nanang, anyat sirsiripan nyo dito. Ay, kwa. Umay ka kaday. Mabigbig mo di kadwanita tam abito'y di tabalkunda. Jak ngamin mabigbig. Jak unay makita. Ay na, kasano nga rod ang mabigbig no makita nyo. Kat nakarikap mo to'y tao apag sirsiripan nyo. Lukatan nyo nga min Nanloko kan. Apay ngay alino katam. Ay na, si Kabat. Pasablugan na pa'y bitoy. Mahal, talaga ang nagpintas ka, lete. Nimot gayam nanaliti ang manicurista nanang. Adamang amampang day tabakitan niya. Ha? Apay mo't nanang. Kita ma, kumanatawa sa rampiting. Ha? Kat gagangay na naragsak siguro Nananan, painakman alaan jay hos. Agsibugak man kay di masitas ko dita paraangan. Ay na, nagmayatag.
Dapay kayang pasurot na foot massage late. Ay, natuan Hay, hanya day jayan ngay. Nagkapon day jadan Ay, Mirna, anya kamutan. Apa nga paturong mo ti husyo dito balkon ngay? Parsyaklaan day ta. Gagangay na atag sipsibugak kang garaw. Apa nga minakundi si Bugkay timulam kat kalkalpas na ti tudo itay. Awang bibiyang mau. Ala, ituloy mo ti panang masahim iti dapan kulit ay. Tani, mabang-aran tirik na. No. Hello, darling. Ay, umay ka dito'y balay. O sige, aran taw na, ayan ka. Okay, I love you. Ha? Eli, anyat amom arason, no ape akanayon nga aga padagiti dadakkel ta. Jak mangarod amo, Tesi. Mayat matilinangan tang anak da. Ngabisuda, sanda nga agkadut-dutan. Uy nga rod, kinapudno na, masikuranak maten iti kastingar aramiden da. Ay, anya nga taya ti rumbang aramidan ta, Tesi. Mang panunot taman iti wagas. Tapno agkapiadan. Binagkat yung man takapi yung tatang. Pangipanan yung manan. Inakman agkape di tabalkaw. Mapangkay man di tabalkunan. Kalpasan na makiapa kay manan. Dito'y kayong kusina ng agkape. May mayat agkape di balkaw. Ay na, makiapa kay tumanditan. Binigat lakas na taramid yun kanina na Mirna. Tunggal agkape kayo di tabalkon. Agsinsinong bat kayo. Apay ayakas ta kayo. Basol ko aya. Basol na jamir na ah. Isaw ti mangirog-rogi iti apa. Apa-apaan nak. Nalastog nga ta nakabingwit iti ubing a boyfriend. Sana pa'y kanong ay naklon di agar-aram kan kwa na, tatang. Anya asaan. Inaklon na. Nangag ko nga raw nga nawagan na iti darling iti cellphone. Nag-I love you pa. Anya? Bakitan nga gumaratigit pa lang. Dila agbain. Ay na, adang agpay so nobya na ngambak-bakitan mata. Asinaw ti pangpanggagam di tamir na. Siya. Tiag sile, magasangan. Uray bakit tanapintas ay. Sexy pa. Napunaw. May mayatan tikas ka. Ingam tay ubing anobyaw. Mayat ki diti ubing anobyo at akapigpig saan na pailaan. Day talakay ngay. Nakulbutan. Eket uray si ka. Nakulbutan. Apay ti kunam ubing kapay. Kapanunot mo ati ubing isutamaw. Sika ati ubing-ubing. Tadi kag matmatchor. Nalalayang pa yung agpanunod di grade 1 ngam sika. Nanang, gusto daytan. Makarangrang kayo. Tunggal agkape kayo dito'y balkon. Makiap-apa kayo. Anya matikas ng aramid yun. Di kayo laagbain. Ala, umunag kayong tatang. Darasan nyo. Di kayo lagbay ni tigas na araramigan nyo. Ala, pastragam taman nakiapa nga amam Eli. Tama nga noan niya pa'y timaaramid ko kankwana. Kat, pada sa madang rantiamak. Siyak ti makalaban mo, Tese. Day tayo na mati bagbagam. Kat, anyat kayat mo? Agisparing ta? Kawa na. Day talaga yam. Agruam nga minan tayo na mga papay ti ama. Day ta amam, ti mga papakin ni nanang ko. Nita, kastagayam ha. Umay ka mga ron. Sanak nga podiukan ko. Ay, nay, di ka pinangan. Ay, sospitoy. Tulungan na man na mga lawak ka nagigyan na ta. Kusunetan Eli. Kusunet kayo na yan. Kustaon. Papanam, Tese. Sungatak day nga Eli, nanang. Jak unay nakabalos. Ay, nasaanan. Hustown, di kan makiapa. Eli! Rumor ka dito pala iyo! Tagrin ni Sukta! Juan! Umay ka dito parangan, tagis-paring tanitay. Ha? Ay, nabitay! Anawag tanak mo, tanawag mo to anak ko! One minute na. Agsinukat pa. Sikat yung mga naway di anak ka. Taanawag mo di anak mo. Parang dunggan na ta.
Sige, bitoy. Basol yung amin daytoy kat nanang, tata Bitoy. Gapu iti panagap-apayo, iso ang mairamraman kami nga anak yo. Kape, Mirna. Madaman ti panagkapek, bitoy. Diyan anak mo nga'y, anda dita? Nakaturog pa eh. Ay, madanaganak. Ang mga nubigbigatan man nandiyan anak ko timang sungat iti anak mo. Wen nga raw. Saan da pala makamove on iti panagapat ah. Ay, unay mo ito nagitang anak ta. Makapada nagdamad. Mirna, liklikan tangamina yung tagapa. Tapno sana may ramraman na iti anak ta. Kat si kamot lati urayak amang ibaga iti daytaket. Si kamot ngamin, kanayon nakapanggan ide. Wen tardamot ngamin ubeng a boyfriend mau. Saan ko ang boyfriend day jay? Kanya kon pinaumay di tabalay ta naamwak nga adugayam ti utang na. Kat amangan ko nak no aramatan nakla nga bayad iti utang na. Si kakidi adan sama nagkinawatan yun ni Jema ni Kurista nga ayabam dito balayaw. Awan, jakmat inaram day jay. So kinaklaang day jay. Mirna, sure iti amin Basol ko ti amin. Ngamen, saan asikat inkasar ko inday? Amumat apinikot dakla inday. Ala, wanan, lipatam daytan, bitoy. Tagay agpanatan abalaw. Apa ito subyan ta tinapalabas? Si Kaman, bitoy. Nana, nga kay manditan. Madamdama, makiapa kayo manan. Ay isaanan, anak ko. Tapis kamin ni tatam abitoy. Wan, tayo si balasang kao. Nagkapya kami. Iso pang nga asil kumata, agkapya kayo mutan iti anak ko, wan. Di kay kumaagap-apan, balasang kao. Nukasta, ag-ex kayo? Nana Mirna? Tatang? Wan, anak kao. Makita yo, ag-ex kayo gayam, ngam kanayon ti panagapayo. Kasano mo ngamin kat kanayon nakapanggan ni tatam abitoy anak ko. Wan tagim imo nakit nga raw. Di naklamaawatan nun, Mirna. Kat, anya nga ro ti plano yung itatatang? Kwa, si kanti mangimbaga, Mirna. Sikan, Kwa, plano may asublyan tinapalabas may. Anya? Kat, adda kayo dayta. Total, agpada kayo mat-anawaya. Awan problema kanya. Hala nga ron, pagsaritaan nyo na yung bagtiplano yung tarong mar kami biit kini Tessie. Ikanda kayo tigundawa yung agsarita. Ala, rumorta pa ilaang Tessie. Un Eli. Mayat tiwagas ta Tessie. Nagkore. Un nga Rodeli. Kamaudyanan na. Nagkapyada matlangan. Luis Barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalintag sinye. Unay, di yun maiturturugan tatatino. Kasapulak met ngamin, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko, tata. Limagasot lang met kidi, Daklabanag daytang. Dayta limlimagasot ti paspasabat mo kanya akong tata. Pasensyakan, Barok. Wen. Bayad ako. Tapno awan may bagbagang. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayang. Dito tibayad ko. Tita kayo. Na. Luko day taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam nang agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo.
no nasakit mo tinakim yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baklang day tatawag. Ha? Huh. Nay, Pagpili? asino ti ka, Luis, anak ko. Day di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknangan na huwag sasaw. Ha? Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwana. Apay akasta timbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti rek, sano masagit iti lugan ti irik na. Agungat. Apay, kukuha na ay ti kalsada. Pag naan nga rin nga iti motor. Pagtaya bagki day. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasot siguro ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay Malala, baybay amon. Ingka keumanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta manin. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, idi kalman anak ko. Amuyo mo't asan asumrag ti fisi ti karabukob ko nanang. Diyak manganan, nabsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem, anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Alright. Umanak ka manay. Ninanang ko na ya. Manuti kahit siya kwarta. Iba kamta, ikan ka nanang. Ha? Apay, nagsweldo ka na yan. Nuwan, nanang. Iso nga ibagam no manuti kahit mo. Daitid ko rin ka. Yag mo amin ti kwartam, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado nanang. Nanya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartek, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lag balin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wan awam pay ki di ti kaapanan mabartag. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Isu na laeng tano kanayunan na mga rod ti uminom ay amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan takman pa iti sangaribo yun nanang. Adang amin bayadan dagiti apo ko yung iti pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pay laeng tay kwarta ni manong mo Sige nga ron nanang, sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Ay saan anak ko? Amangan no magastos mo. Sa nga laeng ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. San apa nagimot, Marie? Ngimad napay tayo aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Idi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sama dagsuswildon. Tadi kamot makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako.
O sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang tane. Malugi akmat no itid ko amin ken kaalako. Agbayad ka kuma. Ori inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayag bayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Iyan, tibalay da kumparik tata. Ewan, mano tayo utang ko ken ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh, imposible Ang mga noon nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, mano ti utang na tata? Ay, ado nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayan akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Ang mga no, bartek mo lang dayta. Asa? Mano ti utang na? Ibagam, tabayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Pat kag siya kabsat ko, tata. Iso tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailaan. Ha? Ang kwa. Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Oh, adtoy tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, uwan, Marie. Ayos laang. Nasaya at nakariing kan Luis. Nangarbartek ka man ay nasimmangput idi kalmad. Nagsweldo ka idi kalmad. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Jak nga rod malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti day dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin ti madikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Narigrag ko nga ta. Nay, ang mga mono, ingatang mo amin iti ara. Saan nanang? Tadjay katrabawak tinagilibre itin shot me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon nga eh. Diyak karuda mo nanang. Diyak mo tin malagip. Kaslaad da ng tudak. Diyak malagip no asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kunkwa na. Ay. Damagag to mga agpaisukan ko na nanang. Di na mo ka no malagip no asino dyan ang tudan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay, napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imot nga road. Uray kumaano impadulin na laay. No kasta, talaga nga ron nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararami daan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigireg na. Diyak nga rood amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga. Kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwarta na. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amanga no impartik na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, Tata Tino. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa kasla ganado kayo nga agpautang? Ha? Si Kamat. Sigod mat. No ngay may sakaban man nan abagas ti utangak, okay lang. Ha? Ay, oo na. Basta agbayag ka, wan. Oray inung tumabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alangar tata, may sakaban ti utangak kun. Agpaunaak manan inton umay alawas.
O sige, awan problema, Marie. Nene, ni Luis di lumapas. Kaya may basang-basi nga magmag na. Ay, padagasak man. Luis! Barok! Lumamasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Ngate bagayo. Tata. Nabartik man ang ito eh. Nagagat nagbayad iti utang na nung kastoya na bartik. Luis Barok, naurnong man ngamin ang ti utang di kabsat mo. Amangan mo kaya't mo abayadan. Nagsildo ka man siguro manen. Oo na. Manote utang ni kapsat kuya. Bayada kami ng tata. Mapit lang, talang tilistaan. Dahito ni, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papapadan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nag-inom kami. Iliblibrida. Kahit, ayan nga rin ti swildaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rin malagi po na na. Ang mga nung nargreg ko man na. Ay, liklikang man nga minon ti arak. Amangan mo't nulukluk wenda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Saan na siguro ang maraming tigas tananan? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti panagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilangkong. I-displik amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Sana siguro pa nagtakaw di kaston. Tadyak mo traktakawin ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Imadutila ako yun Si kamag gaya Marie. Umutang ka ka di manen? Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng tayo utang mo? Wen, tata, tani. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Kan mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. O kilamit kanyak. Ala, bayadak pa nga ti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wenno saanan. I love you, Nana. Hey, sa kamula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Ikaw na yung mau na data idulin ka. Siyak ti mangiduling, iti kwarta. Toy, Nana. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang ti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsusildo mo di asawam. Orang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartag na kay mimot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno maipay na dagiti kasapulan nyo nga agiina. Jay na nga raw jay kabsat mo anak ko. Sala na lambing mo kanya no nabartay. Agad nga agad.
Ang amno na usawa na kaslaawan lang. Naimot pa'y ako nayo. Garud Mayat sangag pa'y suno kanayon amabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasin no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan naginom iti ara. Sa bagay matkit di Ang kaslag tinuma nga ro ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom ngay, Luis Barong? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ada pa ila utang di kapsat mo. Ne, apa yung sakti singiram ngay? Utang na, di iso ti singiram. Siyak timutang kaya. Ne. Madinsa talaga ti jar mo No saan ka nakainom? May mayat sano nakainom ka. Sasawin nyo mo, tata. Kasto'y samot nga aldaw, ti pa nagsusuldoyo. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadaking ka, tata. Awan utang ko. No kayat mo, ilibre ka ti siyat ita. Kayat mo, impurte ti isap ta. Impaw iti ka anak kakadya abron. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yung tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Bunak no nakabayadan. Saan pa'y barong? Imutang magaminmanan. Manoya, tabayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi madadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinariga ti panagbiag na. Patpatgag na dya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpatgag na ito. Dahito'y ti listaan. Dahita, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyan kong mabasa. Iba kamlatan naman tayo itid ko. Ay, at dapat yung utang ni insan mo akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ninsan karda. Manuti utang na. 2,000. Bayada mo nun tapat pag ganasama dahil diya kasinsin mo. Oo na. Sige. Padpad ka kami ng kabagyak, tata. Masyanang mo't lang iti dahil diya karda. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Ta, agsakit diya asawa na, tata. So, sige man lang bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Ta mismo ani Luis, di na malagip tararamidan na numabartag. Nakagalan siya manana. Iso nakagatak manan tinayon ti lahog dito store ko. Itisblik manan dagito inayon ti lako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastoy laeng. Nay, adamo paglutwa mo dito yung istormaw kakatinaw. Aywan kaka, tagluto ak man iti pang merienda. Isupay anayon ti lako. Umigpigsan saki diti kitang bito istormo kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo, adamot basit. Hay, dyan ako awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minon, idi kalman. Awan serbay ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro ang kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairuam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay nandiya istor mo, nauraman. Anya! Ay, imposible matay tan Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito Nauram nga rodon, pinanawam samod ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaiso ngay nidip di lutluto ka bananak iyo. Ala, awada, naikimusan ti istor mo, kakatinaw.
Naimbag ata na ilasin ti balay mo kung saan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasaluwag pa itangay. Awanan ti pagsapulang. Agur nung kantumanin kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Kung kaka, kapilitan nga gisursura kiti langko ko na tawan mo tantay store ko. Nala, edi nga raw taag pili ak itigatangag. Agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natang mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan At basta, ilibre kung day takada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakop. Beltran, aldawan. Apay, di ka mapanagtrabaho itay anak ko. Ay na, aldaw man gaya man. Jak pala na ipapas ni maturog. Ngam agsapa man. Sumrag ka iti trabaho mo no saan. Sumragak sayang mati aldaw ko na jak sumrag. Bumangon ka nga ruda na anak ko. Agmurmuray kan, tamangang kan no madamdama, nakaluto ako. Unayan ay ti kasti apyag. Nagrigat tagbali na pobre. Tano di kag trabaho, awan pangalami ti kanam. Naimbagpay ka dagiti babak nang ta nagmayat ti biyagda. Uray saan da ngagtrabaho, agbiag dalata. Hangam no da tayo apobre ti saan ngagtrabaho, ay awanan. Maulser tayo. Ala, anusan ta at ibiyag ta anak ko. Anya nga ikat saan tamat nga rodabak nang. Kaano nga tama ta bumaknang tayo nanang. So ajak mangas asawa, ta kastoy mo ti panagbiag tayo. Lumakaya ko na baro ngam awan pailat asawa. Kat mga asawa kalata, ano kayat mo anak ko? Basta nagagat ka ngagtrabaho, mabiyag mo ti pamilyam. Manjak nanang. Mabuti nga iti responsibilidad. Tanda ni Jack to, may mapakanan ti bagik. Mangal alak pala ti pakanagmag. Ay, sana nanang. Ay, nagpunaw. Huwag nga raw. Imulagat naman ti init nan. Di tayo mo't mabalin ti aglinong, ta nakabantay ti bus tayo. Un nga ruda, agkanta ka man kit di manan Beltran. Pangikat iti banog. Tangdanan dak agkanta ak manan. Un, ikanda kay ti pangmerienda pare. Agpasaw. Un pare, ipakat mo man tay Ilocano akantam. Agkanta ka, tay i-video ka. Ay kayo na. Dahil talaga yam. I-video na ka raw. Hanggang amang makita na kanibos nga agbidbidyaw. Saan? Mabit lang mo. Pimanawan ni boss. Alang nga raw. Itanbiyag ko ti oras na danunen, ti inak isisina panawan kan. Dawat ko ket di ka kuma lumlumda. Pare, kita ang tayo video mo yung upload ko. Ha? Apay, in-upload mo aya? Un pare, katning, nagadumit ti views nun. Ha? Ay, ungan pa iso. Talagang nag-viral day ta. Ta napintas nga minti pulsis ka, pare. Diyak nga rod ninam na mga ag-viral to'y kantang pare. Ado nga minti nang i-share. Nay, mayat nga rin ba? Sumikata kung ano kaskasanaw. Ang kanta-kan to pa'y pare. Tay-upload ko man. Ay, sige Basta tayo pang merienda ka. Danag mo na yan.
Beltran! Ay na, Beltran! Ayan mo! Adag dito yung kusina nanang. Agkap-kape ah. Ay nanak ko aya, sikat ka mo kaya mong. Kada adda masabat kong amamok ijay ili itay. Sikat idamdamaganda. Idayaw dati panagkanta manak ko. Wan ata, impusmot ngamin ni Jobo at Tumboy di kantak. Ang amti kamalina, imbaga na pala construction worker rakmat. Kastamot tinsurat na itipos na. Singer na construction worker kunana. Mayat ket di anak ko. Agbilib daken ka. Wan mat ka diya, ngam nagadon tinyaplod ni Jobo akantak. Pagkukwartaan naksamot tin na diya Tumboy. Manulat itid na tangdan kung agkankanta. Pang meriendak lang, adda ngamin mangmangag ko kahit. Mabali na pagkwartaan ti panag-upload iti video iti social media. Ha? So asaklangan ti mangya-upload iti kantak iti account ko. May mayat pa eh. Pare, agkanta ka manin. Ta-videoan ka. Ado ti agrek-request pare. Saan pare? Nagkanta akman. Siyak ti mang video iti magbagay. Ta iti account ko ti pangya-upload ah. Ha? Ay, kato na pare. May mayat man na. Sige nga ron. Agkanta kan to. Ta ado ti mangururay iti sumaron na akantam. Ado ti fans mo pare. Uy, amok na ita pare. Kastoy gayam ti feeling ti sikat. Kaslaak artista ni ti panagriknak. Esos, agsasaron nun nagitagchat kanyak. Ay, pilyag tayo napipintas. Tayo suna lang ti replyak. Bay amo na kita babakit ka nalalakay. Ignore ko na kita. Nagitay chicks lang ti replyak. Beltran, Rabi, apay, di ka pala maturaw. Makarengreng ta cellphone mo. Diyak makaturog anak ko. Ay, sige, tarumarak pala ang nanang. Mapanak iti balkon, tapno saan kayo ang madisturbo. Hello, Beltran! Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Makapain love. Ha? Kat, kumusta ka? Ay, kastoy ah. Nasayaat mo't lata. Uray kasano ti rigat ti panagbiag. Ay, Wan, ada ka di wayam intun bigat? Awisan ka kuma. Adamot trabaho knoy mi. Sayang mo't kami ti maswildok no aglanganak. Manuaya ti sweldo mi ti may sangal daw. Aglangan ka, bayadak ti may sangal daw mo. Sika ah. Makaamu ka. Agsarak ti intun bigatan niya. Kaya't ka ngamin na makita iti personal. Inta mga ni Tirwar. Kalpasan na, inta agpasyar. Ha? Kwa? Awan mo't kwartak. Siyak ti makaamo iti gastusan ta, Beltran. Di mo pa kadanagan day ta. Ha? Ala ah. Makaamu ka nga ron, Noemi. Pasensya, Noemi. Medyo naladawak. Okay lang, Beltran. Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Uri saan kang agkan-kanta, makapainlove-love ta. Ay, main inlove akon. Awan rakas na, ta awan mo't nobyak. Si kakidi ah. Amangan mo ang nobyo, wano asawam. Single ak itan, Beltran. Aday di nobyo nga nagsina kami. Ang sa anak agwapo. Imposible akayatang nak. Sana balen, ha? Tinapatag, gwapo ti boses mo. Makapainlove ngamin ti panagkankantam. Ay, gayam. Apaman ang malpas tamangan di ti restaurant. Agawit tayo ti balay mi. Yam amu ka kanagiti tadakkel ko, wen? Ha? Kababain samay. Sana kabaknang. Awan ikarakarit ko. Basta agawid tayo ti balay. Proud ak launay nga minamang yam amu kan kakadagiti tadakkel ko. Kabagays. Kanayon samat na narumor ni Beltran nga anak naw. Kanayon na makita nga agpailik at nukwa. Wan nga rod kabagis, addan sa mapan na sarsarakan ijay ili.
Asino nga Jak amo Adumot dagiti fans na ang mga wawis kan kuana. Iliblibrida. Fans na itay. Iti panagkankanta na iti social media Adu ti maayatan iti boses di kaanakam. Ayun kaya man niya. Nalaing nga may ngagkanta di kaanaka. Italang matmanad nga irwarna na di talentuna. Wan nga rod inlumlumeng na day chay at talentuna. Naimbag ta pinagkantada idi di pagkonkonstruksyonan na. Impusda iso nag-viral. Kahit apay saanan ngagtrabaho. Din sa mapan makikonstruksyon ay. Jaka mo ununaan na mo ti mapan makisinsinnarak ngam ti mapan nagtrabaho. Aya, ay kat bagbagam to Ibagam nga igad na tagtrabaho tapno makaurnaw iti pangasawa ng tao. Oh, inkay gatang ti bagas kan si Dan tayo nanang. Makitsenda kayo, taal daw ti tsenda ita. Nay, nangalaam iti kwarta manak ko. Inted tay fans ko. Maayatan da ngamin una iti panagkankantak. Anya, Gatangan nyo amin na masapsapol diti balay. Umanay mo't siguro na itan. Sobra pa'y kit di daytoy Ngam, apay, di ka manen sumrak iti trabahom ita. Saan na? Masadot akong nagtrabaho. Nagrigat kag construction. Sana bali, tadamot fans ko amang mangtod iti kwartak. Di ka mang namnama iti itadakan ka, anak ko. Tanarigat no mairuam ti bagim iti kasta. May mayat matlaeng ag trabaho kalata, anak ko. Saan na? Bambanugak la ti bagbagik. Agkanta akit di ngagkanta. Tapno umadupay ti fans ko. Kit umadumot ti mangtod iti kwarta kanya. Ay sus, umawagan to yung may isang agchat-chat kanyak. Hello, madam. Hello, Beltran. Mabalin ka di nga awisan ka inton bigat? Agkita ta iti plaza, tapagam amonta. Kayat ka ngamin makita iti personal. Ha? Ay, ikat una. Awan kwartak, madam. Pasensya Nakurapayak lang amin. Di mo problemaan dayta. Tasyak ti makamo, Beltran. Basta agsarak tawan. Ha? Ay, wala. Ariglado, Madam Joyce. Mangan ka laang, Beltran. Di ka agbabain. Agyamanak, madam. Di nakman awawagan iti madam. Si kakit di man. Joyce ko namlatan kanya. Among Beltran, singar matlaang tinagbalin nga ex ko. Ha? Kasta ka de? Witness ko ngamin at talaga ti kumakanta. Naglaka ak amain in love iti singer. Ha? Ewan, di mat ko nam nga awan pa'y nobyang? Ha? Awan pa ya talaga, Joyce. Ewan, alaam da ito'y. Naimbagla a pangallowance mo. Di mat ko nam nga istambay ka ita. Wan nga ron. Diya akong simra ka di construction. Ta busy akbot nga minan nga kankanta. No adda ka sa pulam, di ka kumaagbain amang ibaga kanya, kwan. Ta si dada anak amang tad iti kwarta kan ka. Agkasarta ko man, Beltran. Namin adun nga da napasama kiti nagbautan ta. Saan kumapay nga itanoy, mi? Saan pa pa yan nakasagana? No siyak, nakasagana akon. No siyak, saan pa yan? Pampanunutot ngamin ti inak. Ado ti an na yun na iti bagina. Kat, saan ta matabaybayan ti inam nga uri agasawa tanto? Basta saan ta pa'y ngagkasar. Di ta kumagganat. Adan samat nobya jay anak mau ka ba, guys? Adamat nakitak akakuykuyog na di kalman abalasang. Kuna namat afans na kanulaang dayjay. Fans na lang ang magkibkibin da. Kuna namat akas jay kanuti kinadungo dagi jay afans na kabagis. Adu ti kakuykuyog na afans na. Agkakanat a babae. Kunak nga rod amang pilin iti armen na kadagi jay.
Ngam ko na namit nga aguray pay. Sapay kumata siyakla ang tinobyang Beltran. Sapay kumata di naktulukwan. Si kakit di Amangan no isukat naktaw, tani, nakurapayak lang. Saan ko abas ta iruk matibagikan ka, no kasta ti aramidak. May mayat ko mga no nagkasartan. Ang gurnungak pa Joyce. Jakmat kayat asikat ag gastos para iti panagkasarta. Okay nga Rod. Sikat ti makaam mo, Beltran honey. Mayat gayam ti adu ti fans na nanang. Adu ti mangtod iti kwartakin ka. Ibagam mantag pay so kanyak Beltran. Fans mo laang dagijay wano nobyam. Fans ko lang nanang. Kat sa nakalalailo kayo iti tunggal maysa. Sa bali tay agnagan iti noyme. Sa bali pay tay Joyce. Dakkel ti panagkurso nata da kanyak. Ngam awan kayat ko kanakwana. Bagbagayak lang na, takababain mo. Kanayon dak nga ikan iti kwartak. Ay nanak ko, di ka lagbain iti kastangar aramidam. Nagbalin kan asadot. Manipod at damang mangtad iti kwartaken ka, anak ko. Saan anasaya at ti kasta? Agtrabaho ka, tapno at damot kwartam. Saan nga ruda na masapol, nanang? Aywan, kasangay ko inton Sabado. At namang sponsor iti birthday. Ang saan na dito ba na iti pagbirthday? Iti may sa kano a restaurant. Anya? Isong agsagana kayo, ta mapantay to nanang. Kakaiso na nga damang sponsor iti kasangay ko. Honey, yam amunak mat kadag iti gagayam mo Ibang asyak tinobyam. Noemi, di mo kumaya si dagtirupa mi tirupa. Apay, ibain naksamat. Ako Beltran, sweetheart. Happy birthday manan. Apay ngayon nagkam tinobyok. Anya nobyo ngay bagbagamat. Kat no siyak ti akin nobyo kin ni Beltran. Joyce, Noemi, gusto ko man. Di kay agapan dito pangasiyo. Beltran, anya ti kayo tasawan da ito Pudno ka diti bagbaga da ita babae. Ha? Di ka ang balin nga agraraman, si ka babae. Taamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. Pangaasiyo, ipagpagapuyo ko may tikasangay ko. Iba inandak ko mamit, di kay agapa. No di kay agsarbeng, nasasayat la pumanaw ako. Nay, apay nga agim impake ka Beltran. Papanam, ken apay, nalpasan ay ati program ije restaurant ang nakaangayan ti kasangay mau. Imanawak ijayan ta, aga-apa damutan. Pumanawak pa lang, tayo nakaagsapol iti pagtrabaho iji sa bali a syudad. Anya, apay ngay akala at ti ipapanaw mo. Diyak kayat ti nariribo ka biyag nanang. Kayat ko ti naulima ka panagbiag. Di ibagbaga ti ayan ko Tanag-deactivate ak iti FB. Bukod mau ti basit ako sinaken si arditi kwarto nga abangam, adeng. Ang yaman ak ma'am. Anda ka di down payment? Ay adang, tangay ko nam akurang ti kwartam. Sige, uray sa anon. Uy, ang yaman ak madam. Anya trabaho itayan? Awan ma'am. Agbiro kak pala. Sige nga Rod, panawan ka pa niya. Tayo nakagluto iti naimas asidaan. Hello, umay kapadigwan iti sidaan, Beltran. Ay, agyaman ak ma'am. Awanan yaman na. Ay, huwag gayam. Balo akon. Balong agbilbero kitag balina, katakunay-nay na. Di mat ko na maabaro ka. Well, madam. Apay, di mo kaya't tibalaw. Ubingak pa'y mo't. Adun to pa'y ti mangibagbaga aportis ko lang gano. Nga oray sinyo akon. Dakkel to'y balay ko apapaabangak, Beltran. Oray saan kang agtrabaho. Mabalain, tadakkel ti malalak nga abang ditoy. Adapay sa bala papaabangak
No kaya't mo ipasyar kantaw. Nagdakkel mo't ngagpayso ti may sapay apalay apa-apa-abangam, ma'am. Wen nangina ti abang ditoy, ta dadakkel nga apartment ta gitoy. Kan adapay transient ko ay di bangir a barangay. Ha? Nagadumot ti papa-abangamon, ma'am. Wen problema nga rod no. Asinon to ti pangipatawidak tawam mo anak ko. Iso ano kaya tenak? Si kantaw ti mang tawid kadagitawi. Sapay jakon agpahaot dito'y lubong. Ngamin adan nadagsin asakit ko. Ha? Anyat sakit mo? Ay, ada cancer ko. Kahit saan ka nun ang maagasan. Urayak laangan, ti patay ko. Anya? Agawid ka anak ko, tasangwam dagiti nobyam ditoy. Agkarasublida dito'y balay. Ibagayaw ta ng asawa ko nanan. Anya, At da bakit anobyak dito syudad? Baknang abakit. Iso ti pilyo, ta adayo na baknang nagita fans ko. anya, ay tila sasawamot. Kan sana bale, ta mabalo at tumatla adagos nanan. Anya, taapay mo. Adda na dagsa na sakit na. Kat adda ka nung tanin ti biyag na. Iso ano mabalo ak, syakto ti mang tawid iti kinabaknang na. Anya, ay sus, di ka agdardara sudos ng agdesisyon anak ko. Agpanunot ka kumaan na imbag. Nay, adda nagsardang anapintas alugan iti sangaw, darling. Ay sus, adadan. Ay kunak no sanda matuloy nga agawid. Ay umay ka Beltran, aglimang kapaylaan wine. Isilid ko ti paglimangam. Ni, apay apaglimang anak. Belinda, ada kami. Ay, Belinda? yes sir! Wan, umayan sir! Mabitlaan! Sino da dyan, Belinda? Ay, basta sumrag ka ni Tisilita. Darasam! Talaga sukir ka, Belinda. Kunak no nagnakam kan, ngam saan pa'y matlagayam. Nang iyawid ka tagayam iti lalaki diti balay ko. Ay, kuwa sir. Sorry, sana na maulit. Last night to yun. Ala, inkagimpakin. Tasukatan kan a caretaker ko. Hindi na kumamatikatan, sir. Maasi kayo kanyak. Belinda, anya ti kaya tasaon na ito? Ay, Ala, lalaki. Tulungam nga gimpakit anubiam tapumanaw kayon diti balay ko. Inulbudan nak, Belinda. Kunam asikatilan lady dito, ng caretaker kalagayam. sorry, Beltran. Ulbud ka mat gaya mabakbakitan. Sorry ka din, Agawid na ijay probinsya mi tada talon ko ijay. Nalawat ti talon ko. Saanan? Ulbud kan tumatlaan. Awanan ti patsyak ni bagbagam. Isungag sinatan. Beltran, maasi ka kumamot kanya ka. Di nakpanawan. Nailawantan. Ang mga nagsikugak. Agbinulan nakpay ngamin. Agtal na ka. Di mo mayalis ti alipuspos ko. Pare, nimbag tanagawid ka. Kumusta ka? Apay di kang pulos makontak. Nag-deactivate Jobong. Isumat na gaya ma. Kan sigurado nga rod. At di mo amuti naramid dagi jay duwa nga ex mo. Ha? Apay? Impus da kay TFB. Kat nagalas timbagbaga day jay. Nagado ti bashers mong pare. Anya? Iso ano siyak ti sika. Kasaritam dagi jay ex mo. Ta idilit da ti impus da. Takababayin kan. Anya? Nakaluto kan, Aryong, Lakay? Wine, kalkalpas ti lutaw. Manganta nga ruday, monya bakit? Ay na. Nagbanglo mo talinoto mon. Umayamuom ti crispy pata si data. Ala, aggao ka nga ruday, tamangantay. Sige, mabitla nga rod. Ipan ko pa'y dagito'y plato kan kutkut sara iji balkong. Nay, hapay nga ipan mo ijay na kita. Adamo lamisaan, ijay. Ijay tamangan, tanaprisko ijay.
Na presko nga. Amaw, anagasidag ti kalsada ti balkaw. Lablab sanda ka nagiti tattao ija amang mangan. Kanya kuma, awang madakas na. Basta ijay ti kayat ko panganan. Malala, tasubliak ti masidakanin na po'y numadamdama. Ipan ko pa'y dagito'y plato ijay. Lumabas kami pa nanang. Sige laang. Mangan tayo agsidatay iti crispy pata. Ano santada Sige lang nanang. Kababain ti mangmangan dito balkaw. Nagasidaglauna iti dalan dito. Makikita ti makan. Mayat kit di ano makita da. Tap nagtilmon da. Umapal da. Na isogayam adito iti kayat mo apanganan. Tapno maipasikat mo ti sidan. Saan mo pa kay baludan tagpasikat? Adan ayan na damag mo na ibaludan na pasikat. Awang mag. Bakitan ka pasikat? Apay ti kunap, nasayati kas tangal aramidan. Papaapalam nagiti pada matao. Kubam nga umapal da. Adama may paapal. Malaksidan no awan. Mapan ka man kidi dita paraangan da susima. Nay, anyat kuwak di tangay. Ang utem no dumanon tayo mo ti crispy pata si data. Mga takiting, nagadong amaw mabakbakitan. Pasikat at talaga day tamon niya. Kita anay, inruar nan jay kabarbaro a washing machine da. Baybayan nyo ano inruar na? Kaya na siguro taglaba di tarwar ti balay da Pasikat kit di Aywan, apay, agar-aram pay laang jay anak naken kaaya. Ay, kwa, inaklon kon ananang. Anya, apay ngay nga inaklon mo. Amumot asaan kami nga agkadut-dutan iti inana. Anyat mabalin ko nga ikot, ay ayatak nga rudmot nanang. Sinaamaw, mangkita kalaangan iti sabali nga aklonam. At dapay mo dagitay agar-aram kun ka. Malaksid kin ni Marco. Ni Marco tinapilik kadakwada nanang. Ngamin nasingput kan nagagot. Wan angam jay inanangay, nagalas mo ti ugali na. Ay manjak, jak kayat ti kas di klase ti abalayan. Saan la ni nana mo niya tayan ti problema nanang. Uray da kayo. Agpada kayo ana pride iso akasta. Na pride asasawamot. Basta, naalas ti aramid day ta akaruba. Man nakibiyang, naapal, agraraman, pasikat kan. Ay basta, rinuker ti ugali na. Bagbagay na ginagan na amunya. Nayunam la iti de, kat agbalinin a demonya. Tilay bagbagayo mat. Inton kwan nangag na kayo. Ay oray mangag na tagpay sumat. Mapan na kumapanayunan iti de, jay nagan na. Tapno agbalin a demonya. Wano saan? Panayunan na iti no tapno nomonya. Bagbagay na dagitaan nagnagan. Ay, Markaw, agring ka man. Markaw! Abay na lang. Agpaysuaya ada kayon kanidunang anak da dya susima. Wala lang. Makalawasan ng inaklonak ni Duna. Anya? Kunak matadimon patuluyan nga Arman. Ay, pinatuloy mo lat tagayam. Ni Duna ti kahit kung asawaan na lang. Nasingpot ni Duna. Nubyam lang di mo ikaskasar. Nagaduma nga minti mabalin mo ang nubyaan dita. Hanggang day jay pailaang mag. Mo makaapak jay inana. Nanang, noon niya ti susik yung kininana susi ma. Saan da kaming iramraban nga nakyaw? Da kayo lang ka nga pa Saan da kami nga iramraman? Tawan ang mumi ang pag-apapaan niyaw. Kan idyan yung man ngamin ang tigas ng aramid niyaw. Bakbakitan kayo ngagpagpada. Ng kaslawan pag naknakman niyaw. Pasensya kayo, niti pa nagsasa ko na lang. Ngam para matla iti pagsayatan nyo da itaw Da kayo matla ti kababain. No di yung sardengan ti kastang aramid yo. Kan paka-estresan nyo da ita. Naragragsak ta agbyag, no awan kaapa nanang. Ay, nasingpetak mat.
Sa anak mo't aman nakiapa. Maprobukarak laan mo kwa. Tanagalas mga minti ugali day jakaruba. Ngalaos to. Bigbigat man na sumanao kayo. Saan ngamin atila pa kasiksikuran nyo, nanang? Upayam man dya anak ta aryong. Ibagam ta saan anido na ti ikasar na. Nga't di mo pangayatan kinido na ayakat na singpat may. Na respeto abalasang. Nasingpat angam dya inana nga ay. Ha! Swapang mo't. Andat bibiyang di inanakin ko ana aya. Kit ni do na mo't asawaan ni Marco nga anak tanubilang. Saan mo't aday inana? Ay uray pay. Basta jak kayat day dya ngagbalin nga abalayan. Oray awa-awan. Kasano ngay doon ha? Tulagan tayong ti kasarta. Kahit kan nga ikalaysa. Tapno makadwa ka ni tiyag nanayaw. Kaya't kumutan ati makikalay sa Marco. Ngam ninahanang ti problema. Di na kaya't makikalay sa akin ka. Kinapudno na. Uray ni nanang ko. Di na mutla kaya't asikat agbalin amanugang na. Ta di na kanuk kaalaan ti agbalin nga abalayan na. Ay, agpada day ti rason kaninanang ko, Marco. No apay mo nga minakas jayda Di dalagba ini ti kastingar aramidan da. Bakbakatandan ngam day talag sinsinong batar aramidan da. Un nga ron. Dua kami pa yung kinitatang amang bagbakin ni nanang ko. Isumot lata. Ay, kasano nga ron ngay matulag ti kasarta, Marco. No kasjay mo dagitiin nata. Ketulagan tayo lata Sa nabali tada ni tatang. No ngay saan na kayat ni nanang ti sumango. Mangayam kan iti ikit no ulitag mo. Tapno adda kadwa tayo amang tulag iti kasar. Nga lang nga ron. Padasit to pa akasarita ni nanang. Bareng maayayok, Marco. Manjak! Imbagak mo't ajak kayat na amon niya ngagbalin nga abalayan. Ngam ipilit yu tagkalaysa. Pasensya kayo nanang angam masapol nga ilaban ko ti ayan ayat mi ka ni Marco. Ay ayatek ni Marco nanang. Ay, makamu ka. No siya, awan problema kin ni Marco. Ngam jay inana ti problema. Saan mo't ada kayo ti agdanakan ni nanamun niya Agabalayan kayo laang mo't. Basta, manjak. Ayabak nga ron ni Uncle Fredo Taiso ti kasarita da Marco no dumanon da. Makamu ka. Natangkan ti ulom. Awan dengdenggam. Sukiren na kon nga inam. Idadan na ka mo, di nakipangpangagan. Naimbag pa idubing ka, tadenggamami na may bagakan ka. Tungpalumamin na may bilin kan ka. Ngumitawanan, di nagdengdengganan doon na. Ay, pasensya kayo nanang. Kasi tinakon-nakon, ay ayatak ni Marco. Nakasingsingpot ka na dungo ngamin unay kanyak. Kan may sa... Mabalin kon ti makiasawa, tadak mo tan iti husto nga edad. Dandanipay ka mabakuta na kabalasangan Makamu ka, basta no anya timbagak isaw. Makamu ka ngag desisyon, adinak mutla denggan. Anyat pagkaskas tama ya, kabagi susi ba? Awan mo't problema kiniduna. Tamo ti amin dito lugar tayo, anasingpot abalasang na inday. Saan anido na ti problema, jay inana? Kahit, apa jay inana ya ti pakiasawaan di anak mo, ni Marco ba? Jak nga rod kayat ngagbalin nga abalayan. Siya kuma ati agpili iti agbalin nga abalayan ko. Mabalin na yaman ti kasta, ay na kabagis aya. Noon niya mantisan niyo pag kinkinawatan kinimon niya. Di yu iramraman na kitan nakyaw. Awan maramidan tayo no agin nayat ta. Takarbangan da ta. Suportaran tayo kidina. Nala, ingkagdi ko saan. Agsukat ka. Tasanguan ta ti pamilya ni Marco ta dumanon da kanon itangal daw. Ay, Alan aggunay kan kabagis. Ipaigit mo pala na taguram kinimon niya no daman. Ipagpagapom, ijanak mo. Nakarubwat kan mo niya.
Ang mga no agururay da doon na di tabalay da. Mabitlaangan. Simpa klabi ito'y buok ko tanay nakagulgulumot. Ag susugar-gar. Hindi ni. Naka-high heels ka ba? Nakapurma ka matan di ti hostaw. Di tamo ilang aruba ti papananta. Wan, tapno saan nakatagtagibas si tanday di asusima. Naka-make up ka ba? Wan tapno na pimpentasak nga may tiday di asusima. Ngalala. Agawa am garaw, tani aldawoy. Ayaw mo na ka, ano di ka makauray. Awang malat ganas ko mapandita balay day di abroha. Dala, orahin ka nga ruday. Tama nga no di ka umay. Darasam garaw. Ay, ido na. Nakitam tayo na labas itabistida kan hirban ko. Apay ayan nanang, nakasukat kay lang arudan. Mayat mo tabado yo. Nakitak ngamin jay bado ni mo niya asumungad. Kunamutlan mga nakiti kasaran. Isungag sukatak. Ay saan amabalin anapimpintas ti bado nangam siyak. Anya, ay naatrasadon ti oras. Ingkay katsabtan ay di tarwaran. Makasabsabat. Di oray aw-awan. Sige, tasapulok dyan na labasit abistida. Nasaya atad na kayon kakabsat. Abalayan mo niya. Umasidag ka ditoy. Abayam na ariyong alakay mo. Ay saanan, dituya ko na yan tiridaw, tamangag kumati bagbagayaw. Umay ka ngamin dito yun na. Agaabay tayo kada abalayan. Manjak nga raw, apay di ka makawawat, aryaw. Ala, buhay-baya mo na pala yan. Rugyan tayo nga roon na pagsasaritaan ti kasar dagiti obeng. Pitsa-utsaw, ti aldaw ti kasar. 18 nga ron ti mayat apitsa. Utso nga rod. Si kaka ti masursorotan, susima. Apay si ka ti presidente, iti da iti pamilya. Saan matla asyak ti nagdesisyon? Insuggest ko, katwan kunada. Basta utsaw, ti kayat ko apit sa ti kasar. Ay, Mala, tapno awan rire. 28 latan ti pitya ti kasar. Awan kadagita 8 ken 18. 28 latan. Nawatan niya. Alawan na nangkal. Da kayon tagdesisyon iti dayta. Awan angkal. Da kayon. mano tinaurnong aparwad dagiti anak tayo abalayan aryaw. Jak amo man na balayan. Apay apakibiyangam ti parwad. Kwartam aya. Damdamagak laang si kakit dia ang mga no ultimo parwad kat dawatam ay agbain ka mo niya. No aramid mo di mo ipulaged. Ala, gusto daytan mo niya. Saan ba na narita ti pagapaan nyo kinabalayan? Awan pakibiyangan tayo iti parwad. Takwarta dagiti anak tayo dayjay. Wan, tapangrugyan day ti negosyo dayjay. Gumatang day ti ado aburyas at araknenda. Boryas ngamat. Manok ti taraknenda. Buryas nga road. Manok nga road! Ay, wow! Congrats, Donna. Masikog ka gaya mo. Agyaman nak Wilma. Naimbag man ta nagsikog ka adagos. Ngam siya, awan pay lang aging gaita. Mano atawanan nga agdandan na kami kinilakay ko. Ngam awan pay matlat anak ni. Mala, di kay mapukawan itinamnama, friend. Dumteng tulat ta. Naladaw la siguro. Sapay la ko maa friend tani mapmapanan titawan. Makaanakak kumapay mata. Sakbay nga agmenopause. Anyan? Adayo, pa'y ti panagminopus mo, Wilma. Marco, ada ko makidawakin ka anak ko. Anya day tananang. Mabalay na asyak to timang panagan iti agbalin nga apo ko. Pagsaritaan nito pa yung agasawa day tananang. Tanarigat mo nuwan kun kunak. Asaan nga amo ni Duna. At sa ngamin insagana na anagan tagbaling nga anak may. Alamatan, Ada kurso nadak anagan, kayat ko pa inagan ni ti apo ko to. Sige, tapagsaritaan min tong agasawa. Duna,
Ibagamkin ni Marco, tasyak to timang panagan di ta ipas ngay mo nga apo ko. Anya? Adda na pintas anaga na kayat ko apay nagan kun ko ana. No lalaki, panaganak iti Ferdinand. Wano saan? Leo. Tanapintas ti mining dagita anagan. Naturad kano ti may sa akayat asawan dagita anagnagan. No babae ngay. Oh, di Ferdinand niya. Ha? Atit dug sa day tanagan. Ti kayat ko katay talula litra ko ma. Tapno saan to amarigatan nga agsurat into nag-eskwelan to. Oh, di eksakto jay Leo. No babae mo't Leia. Mala, makitan to nanang. Ne, kasano daytan ngay? Kat nagisarita mo't ninanang kanyak. Ngay so kano timang panagan iti ipas ngay muntong anak tabakay. Ala, kasano nga rod ngay? Asino nga itong palon ta kadakwada? Ngay na, siguradong agapadan tumanon no anda saan na mapagbigyan kadakwada. Ay, unay mo't ngaminon nagidya nga innata. Tatila pag-apaan da. Ure ba sila ba nagpadakilin da? Huwag nga rod kas jay da nga tanaya ginggat ingana. Awan nga tat pa nagbaliw dan, Marco. Ay na, nagpintasan to'y apo ko. Karuprupan ni nanang na. Ni Marco nga anak ko ti karupropa na. Iso na pintas. Agtal na ka man mat. Aywan, anyat impanagan nyo dona. Ferdinand niya mo laang. Anya Ferdinand niya ngay bagbagam mo. Leonarda, tinagan na. Awan kadagita nanang. Awan sinurot mi anagan kadagita. Tapno saan kayo nga agapa. Da kami tinang panagan iti apo ko yo. Sonya, tinagan ti apo ko yo. Una lang. Pinagtipon mi tinagan nyo adwa. Jay so, inalami ije susima. Kat jay mo't niya, inalami ije nagan amon niya. Anya! Niya! Daytoy ti pagbado ni Sonya inton kasangay na Impadait ko daytoy Markaw. Ha? Sige, tayo pagitak to kin ni Dona amanugang yun nanang. Di yo balbaliwan dayta Taing karigatak nga impadait. Napintas ti disinyo na. Kasla prinsisan to dita no ibado na. Adda kinatang ko ijay mall abestida ni Sonya nga apo ko kanak ko. Pagbistida nanto inton birthday na. Ni, gimatang kay Mat. Sapi ada impadait ni nanang munya abistida na. Iduli nyo day jay, taday to'y ti pasuot yo. May mayat day to'y. Ha? Nangina ti pinanggatang ko dita. Pagbado na day tayo ti agsapa aging gay ti malam. Sukatan yun to, numapuyutan nan ti cake na. Sapay mon una ni abalayan nyo anak kapadait iti bestida ni baby. Siyak ti basurot do na. Gumura ak no di yu ipasuot day ta iti apo ko. Kunak mo ta dyan padait ko ti suot ni Sonya. Apay nga sa balit impabado yaw. Apa, yan yan problema. Katsak ti gimatan kita impado ni Sonya. Magpakalain ka nga min susima. Siyak ti mo na nakagatang. Agtutulad ka mo. Anya kay ka di, kababain ka lagi ti tattao. Saan kumamanin aday ti pagapaan nyo? Maday ti kasto nga raramidan yaw. At napagpaburan yaw. Unya, agtal na ka man. Di ka lagbain. Agawit tanong kasta ka. Nasakit tinakam ko. Agtutulad nga min day ta susima. Kasangit apo ko yung itangam kasta kayo nanang. Gusto ka din kababain. Nay, nakarubot kayo mo doon na. Papanan nyo. Kun, na. Apay da kita nagado agar-garat yaw. Adda na sa pulan mi pag nagdan mi iti sa bali a lugar nanang. Agabang kamin. Anya, nay, apay ngay apumanaw kayo. Apay nga ipanaw yu ti apukok ngay. Wan atap na awanan ti pag-apaan nyo kaninanang. Imbes nga agkapya kayong tadan apo ko yo. Nga madadamat ti sanya pagkinkin na awatan. Iso nga umadayo kami pailangan. Tapno sana may nayon ti apo ko yo apagapaan nyo nga agabalayan. Rabiin, bunya. Hanyat sang sangitam di tayo.
Jaya po ko ta. Di damat ipasyar dito'y balayan. Kailiw ko na yan. Da kayo ba't lati makagapo? No apay apimanaw da. Di kayo kami nagbay ni tar aramidin yaw. Pagapapaan nyo din da po ko yaw. Kas kay laubeng iti kas tangar aramidin yaw. Aryong. No kayat yung agsublida dito lugar tayo. Agbalbaliw kayaw. Agbayin kayo kami. Agasim dayta. Kaaldawan ti kasangay ta po ko ta. Agap apa kayo? Gagabalayan. Nagadupay mo ti tao. Di pa'y ibain ang lagi tagasawa. Iso apag pampanunutan nyo daytan. Munya. Apay ngay, adi kay mo laagawi din dito'y lugar tayo, anak ko. Di yung mga rod ibaga no sa dino abanda ti ayan nyo. Taumayak ko mapumasyar. Kailiw kunti apo ko. Uray saan nyo na makitkita ti apo ko yo. Ngawan mo pa nagbaliw yo, nanang. Ah, Diyak kaya tapat ti apo ko yo kat pagapaan yung agabalayan. Iso ano may kariyo, ngagbalbaliw kayon. Ngagkapya kayon kaninanang mo niya. Sige, ipakita mi ti apo ko yo kada kayo, nanang. anya. Nakita mo unjay apo ko ta mo niya. Ay, saan pa'y ngarod susima? Si Kangay. Agpadata, awanon, di dan kayat nga ipakita, aging gaadita kanu agkapya. Ay, kastamot lang, ti kanayon nga ibagata anak ko kanyak. Apay, isi ka, may turad mo, wano ka ba ilama sana makita itagnanayon tapo ko ta. Saan kailiw ko nga roden, kayat ko na makita, kayat ko nga awiron. Ay, katanya pa'y lang arudar aramidon tangay. Agkapiatan atap na agawidon dagiti anak ta. Ay katadakan ka dayta. Tano siya, si kalat ururayek ngagpakumbaba, tanang ato ti pride mo. Agpada ta, anang ato ti pride na. Iso asaan tan nga agpinabasol. Mala nga rod, agpinakawantan, agvideo ta nga rod. I-video ta ti panagpinakawan ken panagkapyatan. Taisen ta kadagiti ubing tapno mamati da. O sige, sikati makaam mo, susima. Abalayan. Pasensyakan, abalayan. Sorry, iti naisawsawang ko iti kalabas. Wen, napakawan kan. Kat sorry mata, susima. Abalayan.